Usa ka grupo sa mga mag-uuma ang nagmarcha balik karong adlaw gikan sa Bukidnon padung sa Malacañang aron manawagan kang President Benigno Aquino III sa gisaad niining mga yuta. Si Joseph Coles sa Task Force Mapalad niingon nga duha na katuig ang milabay sukad sa unang marcha sa gatusan ka mga mag-uuma gikan sa Mindanao padung sa Malacañang apan wala gihapoy nakitang aksyon gikan sa gobyerno. Lakip sa mga gipangayo sa mga mag-uuma sa administrasyon ni Aquino mao ang pagsiguro nga mapadayon ang Comprehensive Agrarian Reform Program CONCARP, pagmugnaw og Independent Agrarian Reform Commission, pag-review sa CARP amortization delinquencies ug paghatag og tsansa sa mga agrarian reform beneficiaries nga mobuhat og transisyon sa owner cultivators. Matod ni Coles nga doon na pa'y gibana-banang 10,000 ka ektaryang mga yuta sa Mindanao ang wala pa mahatag sa mga mag-uuma. Kinumdumang ni adtong tuig 2012 si Aquino ni saad nga maapod-apod na ang mga yuta sa dili pa mag-Hunyo ning tuiga.